signing sa duha ka bag-ong naaprubahan nga City Ordinance 954 and 955 gipahigayon atul sa regular flag raising ceremony sa Oroqueta City Plaza. Ania ang kumpletong detalye. Gipangunahan ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrique Macosta ang pagpirma sa duha ka City Ordinances nga bag-uhay pa lamang na aprubahan sa sangguniang panglungsod human sa pipila ka tuig nga gikumbati ni City Councilor Isaias Claros Jr. nga maoy author sa duha ka nahisgotang City Ordinances uban sa suporta ni Mayor Acosta. Ang City Ordinance number 954-2024 entitled An Ordinance Granting Financial Assistance to Person in Crisis Situation as revised. Kini nga ordinansa nagtugot nga patasan ang financial assistance para sa Oroquetanon nga nagkinahanglan og tabang panahon sa kalisdanan. Matud pa ni Claros nga nakita nila ni Mayor Acosta nga dili na haom ang kantidad sa naandan nga amount sa financial assistance nga ihatag sa gobyerno ngadto sa katawhan. Hinungdan nga ilang gi-revise ang daan nga ordinansa aron mapatasan ang kantidad nga mahatag sa katawhan isip financial assistance ug ang pagwala sa pag-require sa mga nangayo og assistance nga magdala sa indigency nga papel. Sa bag-ong ordinansa, wala nay pili ma-indigent man o dili basta taga Oroqueta og nagkinahanglan og tabang nga angayan tabangan. Pinaagi sa City Social Welfare and Development Office ang mobalidate. Matabangan nato mahinungdanon ang atong tabang nila. Gikan sa burial assistance nga 1.5 himuon na kini nga 15,000 pesos. Ang imo ang sakit, kung naa kay sakit, magpatambal ka, na ospital ka, kung medical assistance ang imong gipangayo, gikan sa 1.5 ang maximum na pwede na karon ihatag sa atong syudad dili mula pa sa 50,000 pesos. Depende sa imo ang sakit. So pwede na magkasakit dili gihapon, no? Kadtong mga bata nga nakita nato nga mga ulila walay ginikanan, gibilin sa mga apuhan, ato po ng tagaan og assistance para maka-eskwela gyud kay miingon man ang atong mayor walay dapat dili maka-access sa ato ang edukasyon. Daghan kayong feedback sa ato ang education department nga mga bata misulod nga walay kaon tungod kay kining mga bataa naaraman sa pag-aruga sa mga apuhan nga wala ra ba po'y pension unsaon gyud pagkabot sa ilang ambisyon. So kinitanan, nahatag kini pinaagi sa ato ang leader sa ato ang syudad. Ang ikaduha mao ang City Ordinance number 954-2024 entitled Reorganization, Right-Sizing Ordinance of the City of Oroqueta. Mao kini ang ordinansa nga naghatag og oportunidad sa mga job order employee ug sa tanang mga kwalipikado sa bag-ong giabli nga mga posisyon sa buhatan sa gobyerno. Subay ni Konsehal Claros nga upat ka tuig niyang kumbati uban sa suporta ni Mayor Acosta aron mapasar ang naasoy nga ordinansa aron mapahiluna sa insakto ang mga job order employee nga dugay nang nagserbisyo sa gobyerno ug sa mga bag-ong migraduar nga gustong manarbaho sa gobyerno nga kwalipikado sa posisyon. Kay ang maong ordinansa mag-abli og daghang bakante nga regular nga mga posisyon. Gikan kang Mayor Lemuel Acosta, kang Vice Mayor Gigi Almonte, sa akong mga kauban sa konseho, miduyog kami tanan sa pagsuporta kaninyo, mga empleyado sa atong gobyerno, pinaagi nining maong mahinungdanon, meaningful nga ordinansa, dili kini para sa amua, para kini sa atong mga deserving nga mga empleyado, deserving nga mga batanon sa ato ang syudad nga adunay dako nga oportunidad nga makasulod sa ato ang panggobyerno. Para kini sa inyo tanan. Gipasalamatan ni Mayor Lemuel Merrique Macosta ang sangguniang panlungsod nga nahatagan sa katumanan ang duha ka ordinansa tungod kay kini ang haom sa panginahanglanon sa katawhan karong mga panahona. Nakita nga kinahanglan ang pagpausbaw sa kantidad o financial assistance tungod kay misaka na usab ang mga galastuhan.
Pagkakaron og ang right sizing mao kini ang tubag sa mga panginahanglanon haom sa mga katawhan nga atong giserbisyuhan karong mga panahona. And there are already positions nga dili na relevant sa ato ang gikahinanglan karon. Kay naa nay mga bag-o nga qualifications. Naa nagudta sa AI nga panahon. Naa nata sa ingnon nato digital nga panahon. Sa una, typewriter pa paghimo aning staffing patterns nato. So all of this will answer to the needs of times. Gidayeg ni Mayor Acosta ang mga miyembro sang guniang panlungsod tungod kay gawas niini, duha ka mahinungdanon nga ordinansa ang bag-uhay pa lang napasar. Daghan pang mga ordinansa nga ilang napanday o hingpit nang naimplementar. Nakatabang og dako kini og unsay nakabot karon sa dakbayan. Kini napamatud-an nga kun ang tanan magkahiusa magtinabangay sayon kabuton ang kalambuan sa usa ka lugar. Sa Oroqueta bawal ang marites. Sa Oroqueta bawal ang mubira sa isig Oroquetanon paubos. Gikahinanglan kitang tanan Oroquetanon anda mutabang sa iyang isig ka Oroquetanon. Mauna siya ang atuang bag-o nga kultura dinhi sa dakbayan para makabot nato ang atong gidamgo nga gitawag og Asenso Oroqueta, Asenso Misamis Occidental. Wala si Vice Mayor Aurora Virginia M. Almonte apan iyang gipaabot ang iyang mensahe pinaagi ni City Councilor Vincent J. Guantero. Human sa ceremonial signing, gihatagan sa Certificate of Recognition ang miyembro sa core team sa Reorganization Right Sizing Ordinance sa Oroqueta City isip paghatag pasalamat o sa pagpaningkamot nga mahatagan og katumanan ang naasoy nga kabag-uhan sa LGU Oroqueta City.